Animal ka. Salbahis ka nga pagkatao. Pag humanta ka gilab, pag humani mong tanan, gihatag na ko ang tanan ta animal ka, imo ra din kong gibinuangan. Kaya ni mo ipagawas ang imong kalagot, brother. Sige laga. Sige. Tingnan yun. Animal. Tingnan yun. Oh, ana, ipagawas imong kalagot, imong mga yaw-yaw. Gigug mata ka. Tama ka niya itong gabuhatan. Buro ako, sana imo kong gi-question? Inumdumi, Bernie, bitok-bitok ang nagtudlo sa imo, ha? Muna magpasalamat ka. Magpasalamat sa ko. Salamat, boss. Ana. Yo, what's up mga bitokon? Bernie Bitok-Bitok here. Welcome back sa akong YouTube channel. Ilado na ni siya daan sa Cagayan de Oro nga burger, backyard nga burger. So na sila bagong branch karon dire sa may Kauswagan. Tanaw na to kung sakto ba ilang ginabuhat sa pagbuhat sa mga burger. Na ako'y isa ka idea nga akong gusto nga itudlo sa ilaha para mas manindot pa gid ang ilahang pagbuhat sa ilang mga burgers. Okay? Let's go! Ang problema ni ang tag-iya si John. Problema nakamas rami. So ito pag-ilaan ni. So ang ingon nila lamion daw ni siya glawas. Kaya ga exercise man ni siya. Brad, kisay John dire Brad. John. Yes, sir. Murag di ni si John kay ang balita na ko lami man daw glawas si John. So dili na si John. Dili ka si John? Dili lagi daan ko palagi. Brad, excuse me Brad. Nangita ko ni John, kisa si John, Brad. Brad ka ni siguro, kay gamayog lawas. Ikaw si John? Dili ikaw? Kasi narada na under. Uy kani, murag. Ingon nila si John kay miro matsuhon man daw. Murag mo ni. Murag mo ni. Delikado ba sing mobigay ko? Brad, nangita ko ni John. Uy, John ako ngalan. Ikaw si John? Murag tama gid ang ingon nga matson gid. Sir, balita na ko sir. Ikaw daw ang adunay pinakalami nga burger daw sir. Tinod na sir o chismis na. Natay burger sir, di lang ko kabalo kung pinakalami ba. Wow, humble. Ani Brad, kanang gusto na nako tanang ani man ko Brad. Sa tiud alay lang Brad. Ako gatabang gyud ko sa mga nagnegosyo Brad. Mayo. Ako ang nakoy sikreto Brad nga lami gyapon kumubuhat og burger. Basin makatabang sa imo Brad. Kung okay ra sa imo Brad. Pero ani na lang ipakita sa sako Brad kung giunsa ninyo pagbuhat sa inyong mga burger. Ay, wala problema boss. Tapos tanan ako din i-critic Brad kay kabalo na ka sa ako Brad. Ay. Tabasig ang akong suggestion Brad mas mulami pa sa ayo lang kalain ha. Basig ang akong suggestion mas lami pa sa imuhang burger. Okay ra ba na? Wala problema. Kay balita na ako kani imong burger. Kung tanaw na ako abi na ako kuan niya kanang gi-franchise. Wow. Kani dili ni franchise? Dili boss. Imuha gyud ni. Ato gini boss. Kay bali sa imo gyud nagsugod. Local gini boss, sa ako ni nagsugod. So kani nga mga burger imo gyud ning lasa. Dili ni sa kanang gipalit ni mga pati nga ready made. Wala boss. So ikaw pag gani Tingkan sa baka padulong sa papi gini boss. Ipailas ako imong sinaligan. Akong i-suggest ang akong kuan. Akong burger niya. Okay ra ba na boss? Wala problema. Naka-set up na ta actually. Naka-set up na. Okay. Dito. Sige boss, ipaila ko diri boss. Kinsa man ning pangalan na nimong sinaligan karon diri boss? Ano atong kinakusgan boss nga head cook si Mike. Si Mike. Naagid siya since day one. What's apelido ni Mike? Test. Montes. Montebon. Abi na ko na timing yan. Mike Test. Okay. Money. Si Mike. Burag like tinanawan sa ako. Basik piktusan ko niya. Dili ka burag money ako nawala ng egson. Mike. Boss. Ikaw daw mo'y kisaligan dere. Yes, boss. Ay lang kalay na akong gignan si boss nga ipakita ang unsay mong pagluto diri yun sa nang burger ninyo. Tapos ako din i-suggest unya nga napakoy mas malami pag yun nga burger nga ma-suggest. Ha? Okay, sige. Boss, pahuway sa kanya boss ha. Siya na bahala ni. Okay, larga.
Okay, naka-set up na tanan, brother. So, unsa nga burger atong sa mo ipakita sa ko? Bali whole 9 yards. Whole 9 yards. Kanang 9 yards, 9 na. Oh, 9 ka. Murang nagduwa-duwa kag tubag ato Like, unsa may kuan best seller? Nami triple patty, napod mi single patty. So kung wala kay uyab ang imong orderon, Single. single patty. Bali So- mo na niya mo whole 9 yards nga triple patty. Whole 9 yard triple patty. Okay. Very good. Pero this time, nalang ko itulo sa imo nga dapat medyo nakita na ako nga medyo napakakulang pa ka sa training na yung mga standards yun. Kami sa Amerika, sa may zonto, sa crossing. Kami sa Amerika, nagin may kanang standard. Okay? Ay lag kalain ba na? Medyo nakita na ko nga okay, pero medyo na ay dapat usabon. Okay? Asa tuon na tong imong pampirito? Asa? Tagan sample. Mag-utro tag buhat, otre. Primero kay paghawid pa lang, dapat iwagay-way sa nimo na. Napaisa kay ngani paghawid-hawid. Awat ako. Okay. So before ka magsugod, taktak nimo. Iwagay-way sa ana. Kailangan man ka magpasalamat sa mga espiritu. Nga nagpalibot. Nagpalibot. Ana. Kana di ba kana magtagay ta? Di ba magyabo man ta? Dili man ko mo. Muna siyang ritual. So dapat sa pirmiro pa lang, ana, wagay-way. Para sa kwan. Sige, awat-awat. Wagay-way. Ana, okay? Okay. Paminaw, okay? Paguman, init na. Wala pa ko mo nino. Awa pa na ulit. Yun na, yun. Paguman, Brad. Ano galing ato ning gibuhat kay bungaw sa mga espiritu. Siyempre, Brad, para na blessing. Ana, iporma sa cross. Ana, okay? Tapaguman, Brad, para mailang yun nga ikaw, pirmahan. Yan, ana. Muna iko lang. Okay na, okay? Basig sakit sa imong kalooban. Okay. Okay. Tapos, atong ibutang ang bacon. Ang ban. Dapat naipuwersa, pinabundak. Ana. Naipuwersa dapat. Okay? Ang bacon. Pangutano nimo siya kung pila yung textmate. So, pangutano ka siya. Pila yung textmate. Pila yung textmate. Duha man daw. Duha? Duha ang ibutang. Duha ka buok ang ibutang. Ana, duha, ha? Na. Social distancing. Ayaw idikit, social distancing. Og dayon. Pati. Okay. Duha lang. Duha lang. Social distancing. Okay. Tapos ato nang i-flat. Before ka mo flat, magunahon na sa kasatanan nimong mga utang, kalagot o guban pa. Diri ni mo ipagawas, brother. Okay? Pag-ana nimo. Pwede ka mamalikas kung gusto ka, ha? Animal ka. Salbahis ka nga pagkatao. Pag humanta ka gilab, pag humani mo tanan, gihatag na ko ang tanan ta animal ka, imo ra din kong gibinuangan. Ana. Sige daw, ang isabi, pakita sa ko, bi. Sige, pagawas ang kalagot. Ang kalagot. Tanawa, na-emotional ka. Na-emotional ka, kaya nimo na. Kaya nimo na ipagawas ang imong kalagot, brother. Sige, laga. Sige. Ingan yun! Animal! Ingan yun! Ana, ipagawas mo kalagot. Imong mga yaw-yaw. Gigug mata ka. Nganong duwami. Plot na kayo. Brad,
Grabe mong kasuko, Brad. Grabe kasuko, Brad. Nalaplat ang mayo, Brad. Kailangan mag-move on na ka, Brad. Mag-move on na ka. Brad, ang pagbutang sa sodili, basta lang. Naiporma. Bro, basketball ba? Ana? Pak. Pangana. Medyo init man. Pit away. Ana ba? Pak. Pit away ba? Pak. Ana ba? Sige na ikaw, be. Pak. O, ana. Paper. Paper. Okay, dito na. Pak. Ana. Pak. Pit away gamay. Pak. O. Pak. Pak. O. Dribble. Ana ni mo. Op. Pak. Pak. Ana. Pak. Pak. Okay. Okay. Ana. Ana ba? Muna yung standard ba? Sa mo sa New York. Ingani mo sa New York. Sumangdol yan, nagyo pikalagot. Nagyo pikalagot, siyempre. Pero dapat medyo malumanay na, kaya nakamove on naman ka. Yan. Tak lagi. Nahimong corn beef. Kasagara, Brad, ang uban mga burger, Brad. Muna ni siya normal na patty. Tapos pan. Balihon na to. So, now na to ang atong ipalaman, ang pan. ang pan. Kana mo isakto. Okay. Pagkatawag cheese, may diskarte. Na-diskarte. So, saan? Kailangan na pinatulbong. O, pinatulbong. Isa. Ako isa, larga. Tagsa ta. Larga. Tagsa ta. Ready. Asa man ka dapat? Dito ka, diya ka? Dito ko. O, dito ka. Ready. Dapat. 1, 2, 3, go. Hop. Yo. So, unaw na ito ni kanimo itong palaman, ha? Tama ka niya itong gabuhatan. Buro ako, sana, imo kong gi-question? Sige na lang. Naunsa may nung gusto man ka nga mahalinan kag mayo. Muna siya itong buhaton. O, una na. Okay. Letos gamay. Asa man ata kanina, bacon. Ana. Tapos, letos gamay. Ana, batay letos gamay. Ana. Sus naraman day. Sumurag tama ka ni sir? Basta man, nagduda ka sa akong suggestion? Wala man. Kasi nakalimot ka nga, amigo mi ni Jan, best friend mi ana. Bisag haya pa mi nagkita, pero best friend na din mi. Ha? Ayun, tama na siya. Ayun na pagpalag. Ang pan na po dayon. Ana, o katapusan dayon ang pati. Tama mo ni sir? Ayaw na lagi pagpal. Naunsa makamupalag pa may noong ganoon. Ana, okay, see? Malawak sa kanindot. Pati, pak, ang pan gipalaman sa pati. O asa maka nakadugan na sa uban? Wala. Unique dirira. Inumdumi, Bernie, bitok-bitok ang nagtudlo sa imo, ha? Muna magpasalamat ka. Magpasalamat sa ko. Salamat, boss. Ana, ha? Dapat naibaw. Salamat, master. Ako lang kay ako sa ipa-deliver sa akong customer ito. Okay ka, ha? Okay ka. May pinakalami nga burger. Boss. May hapon, boss. Naray mong burger, boss. Unique na siya, boss. Ang pan mo'y palaman, ang pati mo'y nasa gawas. Enjoy, boss. Salamat sa pagbisita, boss. Salamat. Salamat sa among mga customer sa Backyard Barbecue. Mga taga Kauswagan, abri na ta karon. Nata diri sa Kauswagan Highway. Bisita na.